Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Dili ko manawat kining tanan. Dili ko manawat siya. Ate Sandra, ibalik ka na pagkaon dito. Di ko makaon. Gusto ko nga muuban eh. Gusto ko nga mamatay na lang sama kang iman niya. Ate Sandra! Nahala, sige ate. Di ka magin mo kaon. Ako na kiniibalik sa kusina. Sige ti. Iman! Mahal ko kayo ikaw, Sandra. Mahal ko sa kayo ikaw, Elman. Ug di man isa kanunay. Kamatayon lang ang makabulag ka na tubo. Mawin naman niya ang kamatayon, Eman, nga makabuwag na to. Mawin naman niya. Miyabot na makinig tungura, Eman. Mawin naman niya ang katapusan sa tanan. Mahal ko. Eman, dili ko kinikaya imong pagbiya na ako. Ganong igon man ini kakalit. Gano. Eman, dili ko matuwa sa imong igsoon. Busa tabangin ko nga makalimtan ko guwa ka na. Huwag matawad ko. Nga mauna kini ang katapusan sa atong paghigugmaay. Tabangin ko, Eman. Naglungot-lungot ka sa kalagot. Tungod kay wa gyapoy pulos ang gibuhat ko. Bay nahitabo ba? Lampaas pagyapon ang sabad sa kasig-kasig ni Sandra. Ug bas nagsabot pa kini ang kasilag niya ako. Karugwa ka sa iban. Dili ni mo mabasol ang duha ka tawo nga nagkahigugmaay nga daw sama sa usa ka buwa og pamilok nga kalit lang nahanaw. Dili, kinahanglan ka ba ako si Sandra? Kinahanglan ka ako lang ang makatag-iya niya. Ang paningod ini ba niya ay kalsod? Bisag wa na si Iban. Ganong dili magyapot sa padipot na ini. O abot na ang panahon, ang gusto mong mahitabo nga makalimtan ni Sandra si Iman nga maguwang mo. Apan dili pa karon. Nagtuog yun ang tanan nga mga tao nga nakaila sa imong maguwang. Ang iyang hinigugma ug ang imong inahan nga mao siya ang tinuod nga Iman. Dili magin sila masayod. Nga bani ang ilang gibijiran. Dili sila mahibaw hangtod nga kana inyong malubong. Usa, Apante man ikinedenper. Pag-amping lang. Kinahanglan nga makumbinsi mo ang imong inahan nga ilubong yodayon ang imong maguwang sa dili pa moabot ang tungang gabi. usa, Kay kon mulapas unyang tungang gabi ang inyong pagbilar sa imong maguwang. Mahibaw-an nila nga dili daw ang ilang gibilaran, kon dili usa kini kabani sa saging. wagi na. O ginagyan, gamalubog kita yun si Iban. Sa dili papulagpas ka ng orasa. Wa na gyud intawon si Dong Iman, Day Sandra. Nalubong na gyud intawon si Andres Minterio. Day. Ni Imanyo, Day. Pahiri ang mga luha. Salamat lang, Bibing. Iman. Gibati sab ni Mambirhilya ang tumang kasakit karon sa paglubong sa kinamaguwangan niyang anak. Pero kay wa naman kitay mahimo, Day.
Busa ato na lang kining dawaton. Dito ka magyud lang. Sige, sulti ni Timber. Dito ka magyud niya. Ang sanay tabo nilang duha ni Eman. Ha? Ayaw kasipit sa pagsumbong. Kay mabatay ka uya. Nang bibing, Day. ganong nahitabo man ni namong duha ni Eman ang. Ganong kalit magkay siyang ning bihada ko. Ay, wa na kita'y mabuhat ni Ana. Sige na, Day. Dali na. Manggawas na kita sa simenteryo. Kay tuan na sa dito, si Mamirilya nagsigigilak sa sakyanan. Tala, atuon ta na. Nang bibing, kanyot lang. Ah, Eman, ubiha namin. Mahal ti ka, Eman. Eman, dili ko mohunong. Hangtod nga dili ko makuha ang gustisya. Ug mahibaw ang kamatuuran nga panghitabo. Hangtod sa maligtang panagkauban, Eman ko. Mahal og mahal ko kaayo ikaw. Emmanuel. ay, dali na, Day. Kinahanglan ati Sandra, nga pakitaan mo maayong pagtagad si Kuya Denver. Para sa ingon, matubag ang imo mga pangutana. Husto kaliya. Unya ati, o si mong plano. Pero sa akong buhaton para mahibawan ko ang kamaturan. Pasagdi siya, nga mabuang nimo. Dili bang mahal kay ka ni Kuya Denver? O mo'y hinungdan, nga nakahimo siyang dautan, kang Kuya Eman. Kay akip ko ati, mutuosad ko. Nga siya mismo ang ning patay siyang igsuon. Maugid ka ng kamaturan, Lea. O gusto ka, mahal ko ni Denver. Pinaagi niya ng paagiha. Mahibawaan ko ang kamaturan. Kung tinuod ba yung gipatay niya ang iyang maguwang. Hatagi si Kuya Denver, ug maayong pagtagad. Sa oras niya nga mahibawaan ko nga gipatay niya ang iyang igsuon. Ako mismo ang manibaws. Sa gibuhat niya sa iyang maguwang. Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.